sulay kita gigapos. So dili na nato masaktan ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabalaka, sa mga bagyo kita dili matumba, sa mga gubat may kapasalitan ta. Pagkadako gayod sa iyang bunga, ug mga walay kapareha, mga kaluyata gibungkag na, aron magtay kaniya. Sige, sige sayawe, sige, sige sayawe, ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga are. Sige, sige ilukso, sige, sige ilukso, ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga are. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pagkiguban na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalinaw, kalipay o kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Nagtuo sa bako nga ang Dios paday nag-amuma sa matagusan ninyo kakinabuhi. Padayon ang Dios nagagiya sa matagusan nato ka mga desisyon sa kinabuhi. Tungod kay ang atong Dios walay hunong nga nag-amuma sa tanan nga maing tuo midawat umila kaniya. Ug usa ko nga maing tuog mialagad sa Ginoo. Ug ang Dios nakakita og nasayon ining tanan. Sa atong panag-uban mga kaigsunan, atong pasalamatan ang Dios. Ato siyang pasidunggan. Sa walay hunong niyang pag-atiman, pag-iya, pagproteksyon, dili nato ihikaw ang atong pagpasalamat. Ang mga pagdaig nga maoy rason nga nung kita gipakatao sa kalibutan. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusan na usab sa pagpaminaw kanimo. Sa pagpamati sa mga pulong nga mao gikinahanglan sa matagusan namo kakinabuhi ngadto na sa tagsa-tagsa namo kapinoy-anan. Niya usab kami amahan aron pagpasalamat kanimo sa kadaugan, kaluwasan, sa mga panalangin nga imong gipaabot sa matagusan namo kakinabuhi sa ulay hunong nimong pag-amuma aron pagpanalipod ug pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa tanang mga tao nga minto misalig kanimo ug amo gayon na sinatiya. Amahan niya kami o Dios aron pag hatod og mga pagdaig og pagpamanti na usab og pagpaminaw sa imong mga pulong ngamo karong madunggan samtang kami nagpadayon sa paghalad sa among kasing-kasing huna-una og igdudungog sa imong mga mensahe. Amahan Dios sa makagagahom, amo na usab nga gipangayo ang pagpanalangin, amo na usab nga pangayoon kanimo mga panalangin nga among gikinahanglan, pisikal, material, espirituhanon, sa among pagpadayon sa pag-alagad kanimo malaumon kami nga magmadaugon.
Amoy salig itong yan diha kanimo ang among panag-uban. Magmadaugon malampuson usab kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Good morning, ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Ang ginabuhi ang gipaantos, sa pagsulay kita gigapos. Tong dili na nato masaktan, ang dagan sa atong kalibutan. Apan kita dili mabala. Okay no, good morning. Ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong mga programa. Nini mga orasaha. Padayon na ni kay Sikay aron pag-andam sa ilahang mga anak nga mugikan na pod paingon sa eskwelahan. May buntag no sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong FM station 101.3. Atong mga kigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Malaigang, sitio Tubod ug sitio Linaw, sitio Ampak og diri sa sitio Kalugtugan. Good morning. Ako nagtuo nga nakig-uban mo karon sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Og may buntag, may pagpaminaw, may pagiguban na usab sa atong mga kigsunan nga mo reply. Adunay nagchat nako mga kigsunan nga matud pa pastor, dili na lagi ko kakita sa imong live. Pirmi na lang kong mag-reply. Dili lagi mo gawas sa akong cellphone. Ako sang giingnan i-follow lang ang ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko, basig naka-unfollow ang imuhang naka-unfollow ka sa atong programa. Follow and share sa ato nga programa ra gyud para padayon ninyong makitaan or padayon ninyong kanabitang ibaw-an nga nag-live na puta diri sa ato ang programa. Og maayong buntag, may pagiguban ato mga kigsunan nga mga silent listener nga naminaw nagsunod usab. Dili man tuod sila makasunod sa mao nga oras. Niining oras sa utak naa tungod sa sitwasyon sa ilang trabaho apan kanabitaw nga naghatod silang mga mensahe nga nagingon nga pastor. Kanang dili gyud ko kasunod sa imong live pero kanunay kong namati tungod na sa among trabaho. Good morning. Ato mga kigsunan Luzon, Visayas ug Mindanao, kumusta? Og mabugnaong kabuntagon. Grabe kabugnaw og grabe gyud ka kanang makaingon tang tugnaw. Murag ang hangin gikan sa freezer. Kana bitong inig abli nimo sa ref mga igsuon. Grabe bugnawa, murag inana na gyud ang atong hangin. Kaganina mga alas 4 kaingon na alas 5 ning gawas ko kay nagbugha kog kahoy kay nakalimot ko og bugha kagahapon wala may masugnod amo na nga nagsayo kog bugha. Grabe gyud pagkatugnawa unya. Pagunit na ako sa wasay kay ang pulan nako sa wasay kay tubo man pertig yung pagkabugnawa sa tubo. Pertig yung bugnawa mura og kanang putaw gyud. Pertig yung bugnawa mga kaigsunan. Muna nga nangusog ko pag-ayo og bugha, nakanibati ko kainit unya gamayng singot pagkanindota nawa pod ang kabugnaw unimpuli ang kainit. Muna nga tambal gani sa tugnaw ay kisi-kisi pag-ayo diha sa trabaho para mawagtang ang katugnaw. Okay, aginod mga igsuon ang ato karong hisgutan unsaon aron makalingkawas sa kalisod. Labi na gyud sa nahi kanang ato karong giatubang nga krisis sa gasolina, krisis sa mga produkto o krisis mga kaigsuonan bisan sa social media. Kay ang social media nakahatag og krisis sa panahon nga mao'y pinakaimportante nga angay unta natong unahon. Mga walay kapareha, mga kaluyatan. Okay, oras ato nga programa alas 6:35 na sa kabuntagon. Inainay tag aginod pagbasa paghatag panahon sa inyong mga mensahe nga gipaabot diri sa atong nga programa. Ug ako kamong gidasig no sa pag-share sa atong nga programa, ayaw mo
kana bitawng kaluya or katalaw, katapol sa pag-share sa itong programa kay sa pagbuhat mo nini imong gi-share ang pulong sa Ginoo. Sa atong Diyos nga hari. Og maayong ang buntag, maayong pagpakiguban no ni Sister Vivian Alihaho. Maayong buntag ni Rosan Pisan Gulo. Kalma lang ta, maayong buntag ni Modiha Brazilon. Si Alina Verdin Francisco, good morning. Og si DC Dores Matugas. Uy, maayong buntag, maayong pagiguban ninyo diha. O niya, naapoy gisunda no? Si DC Morris Matugas, misunod po dayon si DC Tisondra Britania, mura og kanang naa sa ni Britain siguro ni gikan nato mga igsuon. Good morning Pastor, I'm watching from Campo Bakwak, Surigao. Praise God, maayo ang Ginoo sa matag adlaw. Pagkanindo tas mensahe, amen no, maayo gyud ang Dios sa matag adlaw. Maayong buntag ni GPC Santiago og ni Rose Bisen. Oy, good morning ninyo diha. Kumusta mo diha? Kumusta Sister Gingging Diaz Bohol? Murag grabe man kaigang tong post ni Sister Nars diha sa Bohol. Kuyog ni Sister Nars. Si Sir Rose Bisen matod pa. Good morning Pastor Gideon. Uban sa tibok nimong pamilya Pastor. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga ang Dios nagauban ka natong tanan. Dalay kon ang Dios sa ihang pagkamaayo kanato. Hallelujah. Okay ra gyud may dire Sister Rose Bisen, malipayon na niya smiling gyapon. Mga kaluya. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Dai G Fortuna Donaire. Good morning Pastor Gideon og sa tanan, salamat Lord sa lain na usab sa kabutagon nga imong gihatag og makadungog na pud mi sa pulong sa buhing Dios. Nga iwalay ni Pastor Gideon og request og awit Makalangit Milagroso. Sige ato ni nga pangitaon diri. Ako sa nga pangitaon diri kini nga awit Makalangit nga imong gi-request Milagroso. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Sister Susana Fablio nga nanukad sa Thailand o Sister Chachin gikan sa Taiwan, nasa Taiwan may buntag. Si Vincing Git Velia, good morning Pastor, watching here in Tanhay City, Negros Oriental. Ang Dios okay. Salamat kaayo Brad Vince no. Kumusta mo diha sa Tanhay? O padayon sa pagpangalagad samtang may panahon. Si DC Morris Matugas from General Trias Cavite. Oy may buntag sa tuig suon diha sa Trias Cavite. Kumusta mo diha? Bugnaw pagyapon diha ang hangin. Si Ronaldo, okay, good morning ni Brother Nicanor Sudaria. Good morning Pastor Gideon, watching from San Francisco, Acusan del Sur. May buntag ninyo diha Brother Nicanor, kumusta mo diha? Si Lia Jintan Langit says kumusta? Kumusta man to imong problema nga imong gi-share diri? Kumusta man ka Sister Lia Jin? Padayon ko nag-ampo nga ang Dios magabaos, ang Dios magaganti, ang Dios magatagbo diha sa imuhang pag-alagad. Maupo diri Pastor Bohol, Pastor Bugnaw kayo gikan ni Sister Rosbisen. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanang naminaw, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Gikan Susana Pablio. Gikan ni Lia Jintahan Langit, matod pa good morning Pastor, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong. Og ni Hamil Ahilin Kapungha Mandanao. Good morning Pastor, pray for Kuwait. Until now still sirin kanunay nag-uwang dito sa Kuwait. Bisan sa kasigbit gyud sa mga sa nasod sa Iran, ang ilahang mga nasod sama sa Iraq, no? Kanunay lang nagsirin, nagpahibaw nga naa sila sa kakuyaw nga panahon. Apan bisan kung naamos kakuyaw, inumdumi nga na ang Dios nag-uban kaninyo. Og namati ang Dios ato mga hangyog mga pag-ampo nga kamo iyang panalipdan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban no ni Freddy Aquino Tanyo, o may buntag nimo diha Brother Freddy. Mayong buntag Pastor og sa tanan natong mga kigsuonan nga nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pastor, unsay spiritual message sa akong damgo nga gipahatag daw ko og 1K og 50 pesos. Salamat. Kung magdamgo gani kag hatag,
ang minsay ana mga kaigsonan blessing. Kung maghisgot ka og kanang 1,000 kanang gidakon, naghisgot na sa kana bitawng gidakon sa imuhang pagsalig, gidakon sa imong pagtuo. Lamang ang imuhang damgo kanang duha ka bahin sa gidakon nga gipapili ka sa mao nga paghatag. Kanang 1,000 naghisgot na sa gitawag kahingpitan or gitawag 100%. Ang 50 pesos naghisgot na sa katunga. Like example, ipapili ka unsa man 50-50 or nagduha-duha ba ka? About paghatag, gipakita sa Ginoo sa imong kinabuhi nga sa imuhang kinaiya ba naakas pagduha-duha. O naapog kay panahon nga dasig gyud ka kaayo. Kumbaga mura bitaw og katong akong nasinatian nga siyempre kitang mga tao nga nag-alagad sa Ginoo kasigati siguro tanan tani. Dili lang ka ikaw kundi ako, kundi kitang tanan. Makaagi gyud ta. Ako nakaagi ko sa una nga murag mohatag mura pug di. Murag 100% kan tininuod na gyud pero moabot gyapon nga naipagduha-duha kanang 50 pesos, like 50 pesos. Pero ang imong damgo nagpakita nga gipapili ka. Kana bitawng gusto sa Ginoo nga buo ang atong una-una, buo ang atong kasing-kasing, buo ang atong prinsipyo sa paghatag. Unya ang gipakita gyud sa Ginoo speaking about paghatag, blessing. Prinsipyo sa Dios aron moabot ang panalangin sa Ginoo sa tuwa. Mao gyud ang paghatag, dili ang pagdawat. Mas bulahan, mas maayo ang naghatag kaysa nagdawat. Mahinungdan nga ako, ikaw, kitang tanan kanunay gidasig sa Ginoo sa paghatag. Dili lang sa usa ka butang, dili lang sa mga material nga bahin, kundi espirituhanon nga bahin, special region sa time para ni Lord. Kung maghisgot tag time para ni Lord, time na para sa iyang mga tawhan. Kay kumingon tang time para ni Lord, siyempre na kay pagbasa sa Biblia o pagpakigsulti sa Ginoo. Pero kung speaking about pag-time ni Lord manggod, doon na duha ka bahin nga gipasabot diha. Time para ni Lord kanang ikaw ug ang Dios lamang, ug time pod para sa mga igsuon ni Lord. Kanang miingon sumusunod ni Jesus Christ. Kanang giingon ni Jesus nga kinsa ba nga akong inahan, kinsa ba nga akong mahigsuon. Sila nga ming tuo, sila nga ming tuman og nagbuhat sa kaubuton sa akong amahan. Buti pasabot katong mga tao nga nagsugod na sa pagpangalagad, maunay atong tagaan og panahon. Unya gipapili ta sa Ginoo na abakas pagduha-duha ug naabakas sa bug-os nga desisyon sa paghalad or pag-alagad. Maunay mga mensahe nga gipakita sa Ginoo sa imong damgo. Okay, aginod dano sa ato ang pagpadayon sa paghatag og panahon diri sa ato ang programa. Okay, may buntag mayo nga pagkiguban ni Lucy Gorgonio og may buntag ni Rosan Pisangulo, si Digel Milyones Ipua. Oy, may buntag nimo diha, Dong Digel, Sister Maggie og Brother Cody. Ay kumusta mo diha? Ato mga kaigsuonan nga kana bitawng makugihon, mahinatagon, yalabos sa tanan doon ay gugma sa pag-alagad sa Ginoo. Kumusta mo diha Dong Digil? Unya ako nagtuo nga padayon ang Dios nga naguban og nagpanalangin kaninyong tanan. Sister Elina Alisna Kwama, good morning. Hello Pastor, blessed morning sa inyong tanan diha Pastor. Og sa mga kigsuonan nga nagsunod sa imong programa dalaygon ang Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. God bless Pastor sa imong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Og Stoneheart, maibuntag nimo diha Stoneheart. Munkab mahal. Nindot ano? Mahal. Maibuntag amin okay ra kaayo mi diri ingon Sister Ros Bisen.
Maayong buntag, maayong pakiguban, no? Si Rosan Pisan Golo pwede request awit makalangit. Dios hari, kanang imong awit pastor. Dios hari. Murag wa man gusto mahuman tong Dios hari kay murag nakat off to siya sa ako ang pag-edit. Dios hari. Kato siguro nga Jesus hari. Mao siguro. Pagaw pa man ko sister murag sunod ako nang matagahan o pagtagad kay diya sa YouTube murag wala kay nako to makuan. Wala to mahuman. Katong Jesus hari siguro. Jesus hari, no? Si Jose Conde, good morning. Si Edmond Malid. Hi Pastor, good morning, watching from Davao Occidental. Hello, hello na ninyong tanan. May buntag, mayong pagiguban ni Chiri Asindilia Liaging. Gikan sa Catalunan Grande Sitio Toril, Davao City. May buntag ninyo diha. Blessed morning. Og si Noel Cesar, good morning Pastor og sa tibok nimong pamilya watching air Bacolod. Tigo good maayo nga aga sa inyo diha tanan, no? Sa Bacolod. Davao pod Pastor Bugnaw. Murag tibuok siguro Pilipinas ang kabugnaw. Sige. Inainay ta mga kaigsunan sa pagsugod sa pulong sa Ginoo atong hisgutan ang mga pamaagi nga gipakita sa Dios. Og ako nagtuo nga doon na kay kadasig sa pagbuhat niini, no? Doon na kay kadasig sa pagbuhat niini. Kining mga mensahe nga ato karong madunggan sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Ni ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa ato nga programa para dili ikaw lang ang masayod. Pati imuhang mga gishiran, no? Ang imuhang pamilya, imong maigsoon, higala, ayaw ihikaw, ayaw idalo ang pulong sa Ginoo. I-share o ipaambit o ipaabot na ngadto kanila. Kay maunay gikinahanglan usab sa ilahang pagdumala labi na gyud sa Pinoy-anan. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, hisgot kata kinig kanang gitawag bitaw og kalisod, no? Unsaon aron kana bitang makalingkawas tas kalisod. Mga praktikal nga mga pamaagi nga gikinahanglan natong subayon, gikinahanglan natong buhaton sa atong pag-atubang ni ining krisis. Kay paingo mangintas krisis mga kaigsuonan. Pero wala gyud nato wad-a sa ato ang pagtuo, paglaom nga ang gubat mahuman. Maabot ta gyud ang panahon nga mahuman ra gyud ang gubat. Kay ang giingon sa Biblia, dunay kaguliyang apan mupuli ang kalinaw. Sa panahon nga mupuli ang kalinaw, ang mga tao wala na maguna-una nga mobalik ang Ginoo. Murag komportable na ang tanan. Ug maunay panahon nga moingon, maunay panahon nga mahitabo ang giingon ni Ginoong Hesus nga mobalik siya sa panahon nga wala mo magpaabot kaniya. Samtang nga padayon ta nga nag-alagad si Ginoo, atong na bati og na katunan og nasayran, diin atong gidawat gyud ang tinod nga gipakita nga kahimtang sa balaang kasulatan nga do na gyoy mga kalisod. Og ang Dios mga kaigsuonan wala gyud magkulang. Sa tanang sitwasyon nga atong masinatian sa tibuok kalibutan, ang Dios nag-andam nagpanga pamaagi aron kanunay tayong makalingkawas. Aron kanunay tang makalingkawas sa bisan unsang sitwasyon nga gusto kita nga makalingkawas. Dunay mga pamaagi mga igsoon o praktikal nga mga pamaagi nga gipakita o gibilin sa Dios nga atong makita diha sa Biblia. Labi na gyud sa ato karong nga panahon nga diin atong makita nga daghan karon nga mga tao o mga kaigsuonan nga natulog diha sa problema. Kana bitawng nahikatulog lang sa problema, kabalaka ug namat-an ra pod gihapon ang kabalaka ug problema. Kabalaka tungod kay layo sa pamilya, kabalaka tungod kay layo sa ilang nasod. Ang uban naguna-una unsaon pag kana bitawng unsaon paglingkawas sa problema
unsaon pagkalingkawas sa number 1 gyud kasagaran ro problema utang. Tungod kay walay trabaho, short an income. Daghan natong mga ginikanan usab nga hilom lang pero naghuna-una unsaon pagpakaon ang ilang mga anak. Unsaon pagpaka-eskwela. Mao na nga kining tanan mga kaigsunan nahitabo ni dili lang kay kalunrang. Kung doon na may kagutom nga atong makita o krisis nga ato karong giatubang, dili pa kini makalabaw o makatupong sa krisis nga nasinatian sa unang mga tao nga nagtuog Dios nga nahiuna kanato. Sa Biblia mga kaigsunan, daghan kayo mga kagutom na nga atong mabasa diha sa Biblia nga makadasig pag-ayo nato og naghatag og mga ideya o pamaagi aron makalingkawas ka sa kalisod. Sa atong sitwasyon karon sa ako nang gikaingon, daghan karong mga ginikanan, amahan, inahan nga natulog og nahimata na nga nagpabilin ang kabalaka, nagpabilin ang problema. Kining tanan nga atong gibati mga kaigsunan o gibati sa kadaghanan sa atong panahon karon, mausab kini ang gibati sa gipakita sa Biblia sa panahon ni Elias nga dunay usa ka pamilya nga gamay ra gyud kaayo ang bugas, gamay ra pod kaayo ang harina. Kung sa atong panahon karon ang harina bugas, unya na siya gamay harina, doon na po'y gamay nga lana. Mao gyud ni ang gipakita gyud sa Biblia mga kaigsunan nga ang usa ka byuda sa panahon ni Elias nibati pod og kabalaka, nibati og kanang kahingawa, kaguol. Mura na sila og kana bitang mura og tanang mga nasinatian nato karon labaw nga nasinatian sa usa ka byuda. Labi na gyud sa ato ang mga inahan nga nagtan-aw kanunay sa kaugmaon sa mga anak. Nga ilang nasud-o nga gamay na lang ang bugas, gamay na lang ang income, nagkamahal pa gyud ang tanang produkto. Kanunay naa sunahuna kung unsaon aron naas kalisod. Unsaon aron makalingkawas sa kalisod. Yes, naapay maluto. Pero daghang mga ginikanan nga naguna-una nga bisan kung nagluto pa, naguna-una na po unsa na po'y sunod lutoon. Samtang naglungag, pero nagproblema na kung unsay sunod lungagon. Siguro mga kaigsunan, usa ka nga naguna-una niya na. Or pila kaha nato karon, murag inana pod ang kahimtang. Naguna-una nga naay pagsampit sa Ginoo nga murag, Lord, naa nagyukos kabalaka. Parang inana bitaw. Pero ang Dios mga kaigsunan, dili mubiya, dili malimot sa iyang mga saad. Ato ning basahon pagbalik mga kaigsunan kay ato naman ning gibasa gyud ang kaagi sa usa ka byuda nga gisulat diha sa Unang Hari Kapitulo 17 nya diretso ra ta sa bersikulo 13 hangtod sa 14. Og miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himoi una ako gamayng torta. Og dadangan kanako og pagkahuman, paghimo usab og alang kanimo og sa gamay og sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo nga Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina
ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Kaning maong mensahe mga kaigsuonan sa praktikal siguro nga sitwasyon kang lisura. Lisod kayo nga kumbaga tuuhan. Kay ang gipakita manggod sa biyuda nga ingon siya nga na ako'y usa ka kumkum o gamayng harina o jutang lana. Ako tong lutuon, igo na lang sa akong anak. Igo na lang nako og sa akong anak. Unya ingon siya, human anak kog luto ani. Mga matay na mi. Wala na mi makuha nga bisan unsang pagkaon. Usahay inana sab ang ato ang kahimtang. Murag wala na'y paglaom. Pero ang Dios dili mo tan-aw sa kadaghanan or sa kadaghan sa ato ang source, kumbaga sa atong income, mo tan-aw siya sa kadaghan o kadako kalig-on sa atong pagtuo. Gipakita din mga kaigsuonan nga ang usa ka byuda gisulayan sa Dios pinaagi ni propeta Isaias ang iyang pagtuo. Unya ang gihimong pagsulay mga kaigsuonan haskang lisura kay ang usa ka byuda duna na sa igong rason. Duna sa igong rason nga di siya pwedeng mamahin, di siya pwedeng manghatag kay igo ra gyud. Og ang igo nga gipakita diha, igo ra sa usa ka kaanan, human ini wala nagyulain pang pwedeng kaunon. Apan ang pagsulay nga gipaabot sa usa ka byuda mga igsuon, lisod pero pwede niyang buhaton. Mingon si Elias nga lutuy ko o niya pagluto po gamay para sa imo ha o sa imong anak. Inani ang gipakita nga pagsulay o tasting sa pagtuo. Kumbaga sa atong kinabuhi usahay masinatian usab nato nga sulayan ta. Pero atong hinumduman mga kaigsuonan ang milagro dili na mag-una sa imuhang pagbuhat. Mubuhat usa ka, isa ang milagro. Timan iha, kung gusto kang makakitag milagro, buhata ang unsay niabot nimo gikan sa Ginoo. Kay ang milagro isa na moabot samtang doon na kay buhaton. Mo na gipakita sa Biblia. Pero doon ako'y gusto nga akong ipaabot ninyo mga kaigsuonan nga gusto ninyo nga kanang gusto nako nga inyong masakpan. Ang gusto nga kana bitong samtang na malandong ko niini, Lord. En ko Lord, unsa may mga mensahe nga kay ako namang gyuning kumbaga ako kami nga imuhang mga katawhan kanunay nang nagbalik-balik ani nga mensahe labi na gyud sa panahon nga dunay mga kagutom. Apan mo nay giingon sa Biblia, mo nay giingon ba nga sa kadaghanan ibin sa ubang mga magwawali nga kung kanunay nimong balik-balikon pagbasa ang Biblia, kanunay kang makadawat og mga bag-ong mga pananaon pagkanindota. Kanang mga new revelation. Kanunay kang mo nay giingon ba ang pulong sa Dios dili gyud madaan. Kanunay siyang bag-o. Gani samtang na malandong ko kaganina mga kaigsuonan human kong nagbugha. Malandong ko ug nangayo ko sa Ginoong mensahe. Lord, tagay kog mensahe kanang bag-o. Bisag kapila pa namo ni gibasa gikan pa sa akong pagkabata nakadungog na ko ani hangtod nagdumala na kog simbahan to 2007 ko nagsugod og dalag simbahan. Dili na ko kalimot nga kapila na ako ni nabasa. Pero akong ipangayo sa Ginoo nga tagaan ko niya og bag-ong pagpadayag sa kinabuhi sa biyuda. Tuod mga igsuon, ang gusto sa Ginoo nga mao'y akong gitinguha nga imong masabtan,
inani ni siya. Ang nahitabo sa biyuda nga naana sila sa grabing kagutom mga kaigsunan. Gikan sila sa kadagaya. Pero hinumdumi, kana bitang kagutom mga kaigsunan dili biya na instant. Nga karon kadagaya ugma kagutom. Mo dagan pa nagpila ka tuig isa nimo masinatian ang kagutom. But ipasabot ang Dios nagpakita ba og nagtudlo nga before ang kagutom nasa gihatag nga pamaag, nasa gihatag nga panahon nga makapangandam ka. Nya mo nay gusto sa Ginoo nga maoy ako ang gitinguha karon nga imong masabtan. Kanus aka pwedeng makapangandam. Abi nimo mga kaigsunan, abi ninyo ang usa ka byuda kanang nasa pagpangandam. Kabalo ba mo ang kanang usa ka kumkom nga harina ug usa ka kanang jutay nga lana? Gipabati o gipakita sa Ginoo sa akong pagpamalandong, gitawag na siya sa atong panahon karon savings. Savings. Ang tanan maingong savings. Usa sa lisod sa kinabuhi sa tao mao ni gamay ang misulod, dako ang gipagawas. Usay buot na akong ipasabot. Gamay ang imong income, pero dako ang imuhang nagasto. Ang minimum nimong sweldo sa usa ka adlaw, dili igo sa imong gipagawas sa usa ka adlaw. Ang resulta, short gyud ang imuhang kanang imuhang kwarta. Ang opsyon nga kasagaran mga maoy gi-apply o gihimo sa uban, nag-advance sila og pangutang. Ningsod sila og mga kanang kuop-kuop. Ang uban ni sod og asa-asa. Bisag asa utang. Murag para nila, okay, take advantage na lang ni kanang naay kwarta pagpangandam sa kagutom, pero utang. Ug mao nay nahitabo sa atong nasod nga matag presidente na kautang ang atong nasod. Siguro kitang tanang mga Pilipino nga makadungog after 5 years sa usa ka presidente do na mga trillion na ay 6 trillion. Murag kumbaga ba kitang mga Pilipino na impluwensyahan or murag natakdan, pero dili na maoy gusto sa Ginoo nga mao gyapon mahitabo sa iya mga katawhan nga mao ikaw nga nagsweldo ka og minimum, like example 560 or 550 ang minimum, pero ang imuhang gigasto 600. Nya ning take advance ka, hana kay mga opsyon, nangutang kag una-una. Nya ang imuhang pagpangutang dili pagyud, wala pagyud nimo gi-invest, wala nimo ginegosyo. Ang resulta, mangutang ka para ibayad sa utang, never kang makalingkawas kung inana ang imuhang kahimtang. Inana ang imuhang kana bitang nakatunan. Ang usa ka byuda nga dunay usa ka anak, kung imong lantawon katong gamay nga harina o gamay ng lana, gitawag siyag savings. Ngano man, ang kagutom sa gihisgutan diha sa unang hari, dili diha-diha. Nigdagan pagpila ka tuig, isa na sinatian ang kagutom. Samagod sa panahon ni Jose. Unya, nindot kayo ang panahon ni Jose kay sa panahon ni Paraon, tungod kay niabot nga to kanila si Jose. Kanunay nagdamgo ang usa ka Paraon
nga dunay mga daghang kayo mga niwang nga baka. 7 man dagway to ka klaseng niwang nga baka unya mga uhay nga walay unod. Ang nakanindot kay dunay alagad sa Dios nga nakahubad sa maong damgo. Og ang nakanindot pagyod kay misalig ang paraon. Mingtuo ang paraon. Sa dihang mintuog misalig siya, wala sa pulong kundi gibuhat yun niya. Itugyana niya si Jose sa pagpadagan, kay naamampoy mga tambok, 7 ka tambok ba to nga baka, o niya naapoy 7 ka uhay, nga pertinta buka, nga naghisgot sa kadagaya. O niya, doon ay mga niwang milamoy sa mga tambok sa baka, mga tambok nga baka. Nya gihubad. Gipakita mga kaigsuonan nga sa dili pa moabot ang kagutom, ang Dios naghatag og time nga makapangandam ka. Kining word pagpangandam mo ni ato karong istoryaan. Kanus amang ka makapangandam or kanus amang ka mangandam. Kasagaran ra ba mga kaigsuonan sa mga tao karon nagsalig taga-adlaw na abitaw sweldo, nagsalig taga-adlaw na income, nagsalig sa nabitaw trabaho. Hala, soroy ta. Ngaon ta. Ang resulta, walay savings. Pero lahi ang usa ka biyuda eh. Mao ni bag-o nga gipakita sa Ginoo samtang na malandong ko. That is a new revelation nga gipakita sa Ginoo sa akong ginabuhi. Sa akong pagbasa sa kahimtang sa biyuda. Nga ang biyuda, kantigo siyang mosive. Kantigo siya nga kanabitaw, mutago. Ang harina o ang lana, nagpakita ni sa atong income karon matag adlaw. Sweldo. Kanindota, no? Alang sa mga nagtrabaho, kumusta? Naba mo'y savings? Naba mo'y tigom? Or gihurot ra ninyo og padala sa inyong pamilya o niya giwaldas ra? Pastor, wala iwaldas? Gi-invest, pastor? Gibuhig baboy? Tugad bida glory, mo yung kuana. Congratulations. Kay nga naman, labaw pa na sa savings kung imong gi-invest ang imuhang income. Pero hinumdumi, pag mo invest ka, dapat dili nimo kalimtan ang prinsipyo ni Lord. Para maproteksyonan ang imuhang savings. Timan niya, dunay pamaagi si Lord nga klaro kayo nga maoy gibalibaran sa kadaghanang mga tao o gisupakan sa mga tao. Aron maproteksyonan ang imong savings, arita sa kanang kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios, ready siya, willing kayo ang Dios nga mo proteksyon sa imong savings. Apan unsaon aron maproteksyonan ang imong savings. Okay. Sa gipakita sa Ginoo sa akong ginabuhi aron proteksyonan sa Ginoo ang akong savings. Labi na tong namuhi kog baka. Nga ulitaw pa ko, namuhi na kog baka. Nya gitagaan ko sa Ginoo og uyab nga karon akong asawa nga kana bitaw maoy gihimong instrumento para ang akong savings maproteksyonan. Kay ulitaw pa ko sa una, nangita gyud ko og gipangayo nako sa Ginoo nga Lord, taga ikog babae nga kantigong mo manage sa kwarta. Nya nagkauyab mi ato, ipadad-an ako sa kwarta, gibuhi niya og gipalit niya ang baka unya gibuhi. Nya ang baka sige panganak. Hangtod ni abot to og 5 masiguro ka baka. Hangtod na minyo mi. Gani hangtod
Karon, ang second floor sa mong balay maunay income or maunay resulta sa mong savings. Sa ulitaw pa ko, duha ka buok baka ang among gibaligya maunang naka second floor mi sa mong balay. Mauna nga importante kaayo na kay savings. Pero importante kaayo nga masiguro nimo nga protektado sa Ginoo ang imong savings. Unsay gibuhat o gitudlo sa Ginoo sa kuha para maproteksyonan sa Ginoo ang kong savings, ang mga baka, mga hayupan, katong paghatag na kog ikanapo. Daghan kaayong mi paluya nako, daghan kaayo nga mi kanang mga mensahe nga gustong mupukan sa akong prinsipyo. Kay naghataga nagugog ikanapo samtang nagpaboy pa ko hangtod na himong family driver, hangtod na himong naka-apply og family family driver sa Kapitolyo, hangtod na himong naka-apply ko personal driver nya na train ko og bodyguard. Matong nidako pag yun akong sweldo. Ang akong sweldo niabot og 1,000. O niya stay-in libre tanan. 9,500. 9,500. 950 ang akong adlaw. Kulang na lang 50 pesos para ma 1,000 ang adlaw. O niya stay-in libre tanan. O niya ang minimum ato 300 kapin pa. Grabe kainat ang ako ang sweldo. Nya nag-cancer pa ko ato. Napa ko'y cancer. Pero nakasaving pag ko ato. Tungod kay gisunod na ko ang prinsipyo nga akong nakatunan sa Biblia. Mao na nga pagsud na kong ministry, pag church planting na ko, damor kong na kaantigo sa pagmanage sa kwarta. Nakatukot-tukot tag daghang kaing mga simbahan. Daghang kaing simbahan, nakatukot-tukot gyud ta. Unya akong nakita nga damor kang magmatinud-anon, damor kong matinud-anon atong panahona, ulitaw pa ko, damor kong gi-bless ni Lord. Damor sab kong giyahan ni Lord. Ug damor kong gidasig, gilig-on nga mudumala og buluhaton sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Mao gyud nay akong nakita sa akong ginabuhi until now. Gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga mo proteksyonan ka. Dili lang imong pisikal, dili lang espiritual, emosyonal, but also material. Kay mao na iyang saad. Miani si Jesus, dili aron himuon kang makililimos. Kundili himuon ka nga makapanghatag. Mahimong madagayaon ang giingon ni Jesus diha sa 1:10. Si Satanas miani aron ka mahimong makaluluoy. Kawatan kaniya. Ang giingon diha mianhi siya aron pagpatay, pangawat, paglaglag. Pero ingon si Jesus, ako mianhi para nimo, para nato, aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Sa English pa na siya abundantly. Madagayaon, not only in spiritual but also material. Pero unsaon man aron magpabiling madagayaon ang imong kinabuhi kon maulagi na walay butanga, diin unta proteksyonan sa Ginoo. Kumbaga wala siya'y bantayan. Unsa may bantayan sa Ginoo sa imong kinabuhi, imong pisikal? Unsa may bantayan sa Ginoo sa imong kinabuhi kung wa ka kakat og savings? Kay ang nahitabo, nagsalig lagi ka kay kwarta sige, na kay sweldo,
taga-adlaw sweldo, taga-simana sweldo, taga-tunga sa bulan na isweldo, taga-tapos sa bulan na isweldo. Unya, wa ka kabantay nga ang imong gastos sa usa ka bulan short na di ay ka sa imuhang gidawat nga sweldo. Mas dako ang imong gipagawas kay na sa misod. Kung nagsingabot ang kagutom, unsa pa may mabilin kung wa na kay trabaho? Dili mahitabo og dili masinatian nimo ang nasinatian sa usa ka byuda. Unsa pa may imong ihatag nga wa may savings? Unya, asa man mosulay ang Dios? Aron masukad, matugkad o masukod niya ang imong pagtuo. Nga mismo sa imong kinabuhi karon, Kristohanon ka, imbes nag-savings ka og income, nag-savings man noon kag utang. Ay sa mga naay utang diha, ayaw mo tawag kaguol, ayaw mo kasakit diha, ayaw mo kasuko. Sala man po na ninyo nga nung nangutang mo. Pero ayaw mo og kaluya. Ni ako, gipadala sa Ginoo para ninyo. Para makalingkawas mo sa kalisod. Ang gihatag sa Ginoo nga bag-o nga mensahe sa kinabuhi sa byuda, kining tudluan ka sa pag-savings. Okay. Like example, sa usa ka adlaw mo save ka og 5 pesos. 5 pesos. Ang imuhang gunitag kalkyo para ako gyuning hatag ninyo nga simple nga pagtudlo. Na ako'y kalkyo. Ang 5 pesos, like example, 450 ang imong income. Taga-adlaw. 550 ang minimum. 550. Unya, kuhaan nimo og 5 pesos. Kanang 5 pesos mga kaigsunan, dako kay na siya. Taga-adlaw. Minusan og 5 pesos. Ang mabilin, 545 pesos. Maunay imong i-budget. Maunay imong budgeton sa usa ka adlaw. Pagui ang 5 pesos. Insakto ba? Ako maingon, dili insakto. Dili insakto. Ngano man, ayaw kalimot para ni Lord. Timan ang savings maproteksyonan kung giuna nimo si Lord. Unsay giingon diha sa saad sa Dios speaking about tithes, ingon siya diha, og dili nako tugutan ang mga dangan nga maoy mulaglag sa inyong mga tanom. Kanang tanom mga kaigsunan, invest na siya. Nag-invest ka na. Imong negosyo, imong income, nag-invest. Sa laing bahin, savings na siya. Kanang giingon ni Jesus, giingon sa Dios sa Malakias nga, dili nako tugutan ang imong mga tanom. Kanang tanom nga gisgutan diha, imo ng mga invest, imo ng savings. Pero kanus aman maproteksyonan kon sa matag income nimo, dili nimo hikawan siya. Klaro og simple kayo ni nga pagtudlo. Syaro og di mo ka kat-on ini. Problema na gyud na ninyo kung dili ninyo buhaton. Kinasing-kasing nako ning giwali o gitudlo ninyo. Kay masubok ko nga magsudong sa kadaghanan nga naas kalisod. Mga profesional, mga dagkog sweldo, pero dagko og daig utang. Uy, daghan kaayo ron. Nga sigig sampit o Ginoo, sigig angkon nga nang alagad, pero naghari og kalisod. Nga unta mga profesional, nindot kaig trabaho, nindot kaig mga income, pero ang utang gatampaw. Basig usa ka. Og ayaw tuguti, nga mo po na'y kahimtang sa imuhang mga anak. Una sa tanan, kulang og kaybalo.
So timan mga kaigsunan, ang pamaagi sa Ginoo giguba na niyawa, giguba na sa ni Satanas. Ang gigamit niya ang mga taong walay pagtuo. Moingon dayon ang mga taong pangwarta na. Pagpangwarta na sa mga magwawali. Nya sibaw ug sipa kaayo ang ilahang mga pagpangdaot, pangwarta na sa pastor. Uy, dili pa ko pastor sa una. Pero diha ko na gibless ni Lord. Grabe ang panalangin ni Lord sa akong ginabuhi sa di pa ko pastor. Ug the more pag yun nga gipanalanginan ko sa Ginoo sa dihang may sunod ko ug wala na ko'y gikawilihan sa kalibutan. Balikon ako, kanang ikanapo nga gisgutan diha, nihatag ka para ni Lord, unya naa kay savings. Katong miingon ang Dios nga, og dili nako tugutan nga dunay mga dangan, or dili nako tugutan ang mga dangan nga mulaglag sa inyong mga tanong. Katong tanong nga gisgutan diha, savings na siya. Investment na siya. Pero unsaon man nimo pag ingon nga nag-invest ka nga imo manggi hurot o gasto. So, start tag 5 pesos. Before ka mo start og 5 pesos, in-ani ni siya. Kuha tag kalkyo. 550. Nganong ako ning gitudlo ninyo kay mauni akong gibuhat. Ug sa akong pagbuhat nini, gikan pa kong ulitaw pa ko. Wa ko pasagdahin ni Lord. Tinuod na. Nakapangasawa kog tarong, napangasawa ko og nindot og kinaiya, kaantigong mumanage, og nakaalagad sa Dios. Wala ko pasagdahin ni Lord. Nakasinati tuod kog kanser pero ingon ang doktor di na ko kaanak pero gitagaan kog duha ka lalaki. Nga ako yung anak. So grabe ang panalangin ni Lord sa akong ginabuhi. Dili, wala ko'y igo nga butanga mo kaingon kong di gyud ta kabalo sa pagkamaayos Ginoo. Okay, padayon ko. Sa minimum karon 550, ayaw kalimti si Lord. Ayaw paminaw sa mga tambag sa mga dautan o sa mga taong walay pagtuo. Paminawa ang Biblia kay nangalagad Diyos Ginoo. So sa imong buhaton kung makadawat ka og 550, hinani ni siya. Kuha isang ikanapulo. Ug pila ikanapulo sa 550? Unsaon ba ito na ipagkuan? Unsaon ito, bes? Unsaon ito pagkuan ay kapulo? 0.10. Times 0.10? Malimot man ko. Okay. Amo ba? Ang 550 pesos, kuhaan mo nagikanapulo, naa kay 55 pesos ang imong kinapulo. Dili manggug ka iko tig-kwenta ani kanapulo kay ako ang asawa mao may tig-manage jud. Tanan nga musod sa namo, ditso yun na sa akong asawa, di ko mag-struggle about kwarta. Ditso yun na sa akong asawa, tanan. Ya siya mo'y tig hatag ka na po, siya mo'y tig kuan, ika na po, niya na gani, like example na ay mga dapit, mga lugar nga pawalihon ko, niya na ay muhatag. Muingon yun akong asawa, ayaw kalimot sa kuan, kanang sa iya sa Ginoo. Iko, yes best, dili na ko nakalimtan. So, 550 times 0.10 equals 55 pesos. Kanang 55 pesos, imo nang i-minus dito sa 550. So, 550 minus 55. Ang mabili nimo 400
pesos. Kanang 495 pesos, imo nang kuhaan og 5 pesos. Minus 5 pesos. Ang mabilin, 490. So kanang 490, mo na imong ipasigo, imo nang i-budget. Diha ka mag-budget. Budgeto nimo para bugas, para sudan. Kung dili gani igo, mga kaigsuonan, kanang 490, gikuhaan na nimo na sa ikanapulo, gikuhaan na po na nimo para savings. Imagine na, gamay ra kaayo ang imong savings, 5 pesos ra. Every day. Gamay ra kayo, no? Sige, start ra tag gamay. Pero tinud-an na siya. Kay diha, maunay proteksyonan sa Ginoo. Kay sa ako nang gikaingon, unsa may proteksyonan sa Ginoo kung gihurot nimo gasto ang income sa usa ka adlaw. Magnganga ka ana kung asa ka dapit na pud mangutang. Munay tinuod. Kinising-kasing kong gatudlo ninyong tanan. Kay kung maghisgot tag kalisod, magkontis tag kalisod, dili mo kalabaw sa akong kalisod. Nilayas ko tungod sa akong kalisod. Kaagi kog layas-layas tungod sa grabing kalisod. Nagtrabaho ko, murag 17 anyos pa akong edad. Nya tanan akong sweldo akong gihatag nilang mama. Tinood na. Kasabaan pa ko sa akong amo. Pero tanan akong sakripisyo nakitaan sa Ginoo gibalusan ko niya. Kay padayon ta. Naay mga pangutana siguro, Pastor Gideon, kanang 490 pesos. Lisod kayo ng i-budget. Unsa may mong buhaton? Ang minimum, di ba, na ay minimum pila ka oras? 8 hours, 10 hours, 12 hours. Na ay mga oras nga bakante ka. Maunay imuhang paningkamutan nga na kay gitawag additional source of income. Namong mga lalaki or mga habal-habal mi, masayro mi, or kaha mamuhi-buhi. Mao to'y imong additional income. So katong imong additional income diretso to sa imong savings. Kay di man to nimo gastuhon. Paminaw gid mo ani tudluin na inyong mga anak, dili kay sige rag pangayog kwarta. Labi na gyud sa inyong mga ulitaw nga paingon ng mangibog. Kinahanglan katigo na silang mo savings. Paningkamuting kanang 490 mao na imuhang mabudget. Mas maayo gani kanang madako-dako ang imong savings. Pero ibutang lang na tog 500 a day. 505 pesos a day. So kanang 5 pesos sa usa ka bulan, walay labot ang Domingo kay di man ka mo trabaho Domingo kay nangalagad man tas Ginoo. 30 ka adlaw minusan og 4 ka adlaw na ay 26 ka adlaw. So 26 ka adlaw unya times 5 pesos naa kay 130 pesos ang bulan. Gamay ra kayo, no? 130 pesos ang bulan. Sa usa ka tuig, dunay 12 ka bulan. I-times nimo ang 130 pesos times 12. Sa usa ka tuig naa kay 1,560. Kanang 1,560 mao na imong i-invest. Imong ipananom, ipamuhi, palit kag baktin baka karon. Nya asa man pug kay ipakaon sa baktin. So mangita kag source of income. Gawa sa imuhang minimum nga adlaw. Pero kabalo mabuon sa grabe kahinobra na ron ang kwarta sa mga tao. Pero grabe pod kahinobra ang ilang gasto. Naaroy nagsweldo mga kaigsoon nga sobras minimum.
nag-overtime, pero giwaldas pag-ayo. Ang nahitabo, walay butang, walay savings nga, diin, adto ta to proteksyonan sa Ginoo. Sabi. Daghan ka na to karon nagsweldo og 20,000 ang bulan. 25 ang bulan. Ari tas 20,000 ang bulan. Kanang 20,000 ang bulan mga kaigsunan, palit kag usa ka sakong bugas. Yarog, mahurot ninyo ng usa ka sakong bugas sa usa ka adlaw. Depende kung pila ka buok membro ang balay. Pila ka buok membro o sakop ang inyong balay. Pero kung usa ka sakong bugas, kami diri usa ka sakong bugas, mura og di man gyud mahurot. Pero kung inaning nagdala mig simbahan, ang usa ka sakong bugas murag di gyud na kaabtag bulan kay mopakaon man gyud ta. Naamang gyud mga kaigsuonan, kapakaon gyud ta kay mao man gyud na giingon sa Biblia. So dili gyud makaabot og usa ka bulan ang usa ka sakong bugas. Ibutang ninyo, palit mog duha ka sakong bugas sa usa ka bulan, siarog mahurot pag yun na ninyo. Like example, usa imong asawa, ayaw daghana, kay maimpirno man ka. Usa ka buok imong asawa, duha ka buok imong anak. Labi na gagmay pa, o ibutang usa ka buok imong anak, tulura mo ka buok dihas imong pamilya. Mupalit mo usa ka sakong bugas, di gyud na mahurot. Unya, kung di mahurot mga kaigsunan, ibutang na to usa ka sakong bugas. So 20,000 ang imuhang income sa usa ka bulan, ibutang na to 20,000. Ayaw kalimti si Lord. Minusan nimo na og ikanapo. Naakay ka na po 2,000. Unya ang nabili nimo 18,000. Kanang 18,000 palitan nimo na siya og usa ka sakong bugas. Ang bugas karon mga kaigsuonan, nakapalit mi gahapon 2,300 man siguro to. 2,400 minus 2,400. So naa kay nabilin 50,000. Ang 50,000 siya kung mahurot po na panood-an lang nimo sa usa ka bulan. Grabe na sad. Panood-an or pamliti. Ibutang nimo nga imong budgeton ang 10,000, ibili nimo ang 5,000 sa usa ka bulan. Sa usa ka bulan naa kay 5,000 savings. Sa usa ka tuig dunay 12 ka bulan. I-times nimo ang 5,000 times 12. Naa kay 60,000 per year. Naa kay 60,000 per year nga savings. Mao na imong i-invest. Mao na imong inegosyo gamay, ipananom og gamay, ipamuhi gamay. Mao na proteksyonan sa Ginoo. Mao na giingon sa Dios nga dili nako tugutan nga adunay mga dangan nga moabot sa inyohang yuta, sa inyong mga tanom. Pero ang problema, ang imong gi-invest utang. Kay imong gihurot-tanan ang imong sweldo. Ngano man, hingibugon man kaayo. Naapay motor, mangita na puglaing motor. Pasikat sige. Kay gasalig sa sweldo. Naay cellphone, bagong cellphone. Sige, suroy-suroy kay naay sweldo. Unya, mangayo kag panalangin sa Ginoo, wa ka anak malipong. Pagmata, ayaw pagpakabuang. Gamita ang kaalam nga gikan sa Dios.
Kung ang imong anak nag-edad og 3 years old, karon, paeskwelahon nimo na siya. Mag 3 years old, after moabot na siya 10 years old, naa kay 7 year, 7 ka tuig. Kanang 7 ka tuig, unya 5,000 ang imong savings. 5,000 ang imong savings a month. Ya, times 12 sa usa ka tuig. Naa kay 60,000 per year. Unya 7 ka tuig. I-times nimo na siya og 7. Naa kay 420,000 savings. Skandako ah. Nya sudra na sa 7 ka tuig. Pero nibudlat man ang imong mata sa mga parcel. Naamay TikTok, naamay Lazada, naamay Shopee. Di tuod ka mo adtog mall, pero lupig pa'y naakas mall. Sa panahon nga adunay kagutom, maglisod gani kag halad sa simbahan. Kung sulayan ka sa Ginoo, gamiton sa Ginoo ang imong pastor. Muingon ang imong pastor, tagai ko kuan diha be kanang usa ka kilong bugas. Ingnon nimo imong pastor, asa man da itong akong kanapulo? Asa man da itong ako ang halal di sa simbahan? Sobra ng imong pangwarta da, sobra na, magyaw-yaw na ka. Pero gisulayan ra di ay ka. Unsaon man aron masinatian nimo ang nasinatian sa byuda. Nakuha ninyo? Mao na nga kung naamoy income karon, ayaw kalimti ang para ni Lord. Dayong kanang giingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto 9 nga hatag sa malipayon nga paghatag, dili na sa tithes ang gisgutan diha, hinabang taw na. Sa panahon nga adunay tabanganan, mutabang ka nga malipayon, ayaw pagbagulbol, ayaw pagpangumpara. Na may halad, muhalad ka. Damor kang mubuhat ana, damor kang iblas. Mao nay kinabuhi sa mga Kristohanon. Mao nay kinabuhi sa tinuod nga mga Kristohanon. Ayaw taon mo pataka o gasto. Maluoy mo. Kaluyin ang inyuhang mga anak. Ang usa ka byuda mga kaigsunan, nga dunay usa ka anak, nakaagi na sila grabing kagutom, pero naa sila'y savings. Gisulayan sila sa Dios, gipadadaan sila sa Ginog alagad nga mao si Elias. O niya miingon si Elias nga naaman ay kay gamay nga harina o sa kakumkom. O niya naapagay kay gamay lana. Unahay ko be. Ikon ikaw, unya mo angkong kang Kristohanon. Unya inanaon ka sa imong pastor. Di kaha mo tingkag ang imuhang dalunggan. Magyaw-yaw ka kag mubalhin kag balik sa kalibutan. Tinuod na oy. Daghang kay mga Kristohanon. Pulong ra Kristohanon. Pero way kaalam. Ug dili malipay ang Dios. Di sad ko malipay nga inaana ka nga klaseng Kristohanon. Maglison man ganig hatag ka nang naapay income. Unsa pa kaha kung savings na gyud mo'y pangayuan sa pastor. Maingon ang inyong pastor, brad, sister, kanang mihatawon ko kay ngay ko sa kilong bugas. Nya sindol-sindolon tong imong bugas. Ingnon ka nimo imong pastor, hilasa gud ning pastora. Mao na nga kung mangayo kag panalangin nya iniana imong kinaiya, di gyud magsilbi. Balik ra gyapon kag kalaot. Muna nga, kung naapakay trabaho karon, ampingi na, ayaw waldas. Ayaw waldas. Kung naakay gasa sa pagtabang, ayaw patakag tabang. Ila-ilaha ang mga tao nga imong tabangan. Pagtabang og mga maayong yuta.
na ay kasing-kasing nga dalanon, kasing-kasing nga baton, kasing-kasing sagbuton, dunay kasing-kasing nga tabunok. Sa upat ka klaseng kasing-kasing pagbantay kay usaray tarong. Usaray makapabunga. Muna kung umuhatag gani ka, ila-ilahan ang imong hatagan kay basig giwaldas ra po na, gibisyo ra po na. Gidula ra po nag unsa nang kanang sugal ron, kanang online sugal. Scatter. Doon ay nagpatambang nako, pastor, ingon siya, pastor, iampo taon ang akong bana, pastor, kay Kristohano naman may pastor, unya, ang isuon sa akong bana ba, nagpadula manggod anang scatter, unya, uyon-uyonan na po gusto akong bana, pastor, sige ramig away niya, bulagan day ko niya. Dagang mga Kristohano nga, compromising sa kalibutan. Ug ayaw tuguting usa ka, ka ikaw ra gyud magsaper ana. Barog. Kinahanglan na kay kaisog nga mubarog sa mensahe ni Lord. Kay dadon ka ana sa maiyang mga saad. Dili ka ihatod sa kahantiw pawakan. Ato na mo. Nakay kwarta. So muna nga salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan nga mao ni ay bag-ong gipadayag sa Ginoo sa kinabuhi sa usa ka byuda nga adunay usa ka anak nya gipadal-an sa Ginoo og alagad Elias. Si Elias mao na ang imong mga pastor. Nya ang mga pastoron maglisod gyud tawag hangyo. Ang mga pastoron mao'y hangyuan. Kasagaran na ay mga misyonary. Doon ay usa ka pastor maingon, pastor nganong nakapatukod ka na imong simbahan. Dali ra lagi kaayo. Na kay misyonary, tagay ko bi. Kung wa ko'y misyonary. Ang ako ang nakatunan Biblia. Iko nga kapuyan kong mo report anang report kay naa man ay report god. Kung mag-alagad ka nga naa kay misyonary, sige kag report ana. Nya imbis mo report kas Ginoo, adto ka mo report sa imong misyonary nga kulang kog bangko, kulang kog kuan mao ni. Ako dili ko inana. Pero doon ay mga pastor nga may natagon. Atong last nga Thanksgiving, doon ay pastor nga may hunghong nako nga, hala, ninduta ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpanambag ug sa inyong mga pag-ampo, pastor. Kabahin ka nga nagmalampuson ko. Nihonghong dayon siya nga, mubalik ko diri, magdala kog bangko. Magdala ko no siya mga bangko. Muna nga, mga igsuon, inani ni siya, kung kapiyalan kas gamay, piyalan kag daghan. Kung kantigo kang mumanid sa gagmay pa, kabalo ko nga kantigo na kang mumanid sa mga dagko na. Daghan pa kayong pwedeng istoryaan nato about investment. Ayaw po mo pa-scam? Mas maayaw mga kaigsunan, mo invest ka, diha sa bulaton sa Ginoo. Sure ball pa na. Sigurado na siya. Pagtukod na kong simbahan, nakabaligya mig baka. Tinuod na, savings pa to na mo. Nakabaligya tuod kog baka para sa mo ang second floor. Pero ni baligya po kog baka para sa simbahan. Amo nang halad. Ano ako nang gisugilon? Para inyong sundon. Kung gusto mong sureball nga kanang investment, kanang trabaho ni Lord. Kanang trabaho ni Lord, atimana. Muna kung doon ay may madawat, diretso yun na sa trabaho ni Lord. Kay si Lord na bahala sa among balay. Tinuod na, doon ay mga tao nga ipadala si Lord nga, ipadala ni Lord nga, muingon nga, Pastor Gideon, kanang buhatig CR ang taas, o niya ipakwenta, uy, lain na pong blessing. Tinuod na. Mao na nga damor na kong tarungon ang trabaho sa simbahan.
Damor na kung ikinabuhi ang pulong sa Dios ug itudlo sa tanan nga wala gyud gibasihan. Pure nga mensahe sa balaang kasulatan. Magpadala ang Ginoo og mga tao nga mo'y mutagbo sa unsamay among gikinahanglan. Unay giingon ni Jesus, paria ang Dios ug pagkinabuhi uyon sa iyong kaubuton ug ang tanang mga butang idugang lang niya kaninyo. Ako nagtuo sa bag-ong revelation sa kinabuhi sa biyuda ug bata nga gipadad-an sa Ginoo sa kinabuhi ni Elias. Doon na mo'y nakatunan. Katunggo gamay nga kumkum nga harina o gamay jutay nga lana. Savings to. How about nimo? Doon na ba kay savings? Gasalig ra ka sa imong sweldo? Gasalig ra ka kay sige kag dawat og kwarta? Unya kung naa kay savings, kuyaw kayo kung sulayan kasama sa nahitabo sa usa ka byuda nga kipadad-an sa Ginoo Elias. Ingon si Elias, lutuig ko kuan diha be, gamayng harina. Unya gamayng kuan, lutuig ko kay mukaon ko. Ingon ang biyuda, tinuod jud ang Kristohanon. Ana siya nga saksi ang Ginoo. Ha? Naamagon na sa aton ning basahon, be. Ato basahon. Ablihin yung Biblia diha sa unang hari 17. Ha? Tanawa gud unsay tubag sa unsay gihangyo sa alagad sa Ginoo. Ha? Ingon si Elias sa unang hari 17. Ako sa ning andaman og sunata. Okay. Kabalo ko nga naana mo Biblia diha. Ya basaho dungan tas pagbasa sa unang hari kapitulo 17. Bersikulo 10. Busa miadto siya sa Sarifat ug sa pag-abot niya sa gangaan sa syudad nakita niya ang usa ka byuda nga nangahoy. Gitawag niya ang byuda og giingnan. Palihog dad-i ako og diutay tubig aron makainom ako. Ya, timan niya, si Elias, lalaki. Niya ang iyang gipangayuan, babae, pagyod. Siguro maingon na, hilasa ko nin tawhana. Ang gipangayuan, babae, ang nangayo, lalaki. Siguro inana o bang kinaiyan, no? Inana ba imong kinaiyan po? Labi na kong mga alagad sa Ginoo. Ingon diha ang istorya na yun diri nga, 11. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae o giingnan, atagi usab ako gamayng pan. Nangayo og tubig, nangayo pagyug pan. Unsay tubag sa babae, Kristohanon yung babae. Bersikulo 12. Miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna na lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og diutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka. Buhata ang gingon mo. Apan himui una ako gamayng torta ug dad-angan hi kanako ug pagkahuman paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod paulano na sa Ginoo. Grabe bitaw mga kaigsuran, grabe ang pagsulay sa babae. How about kung ikaw ang biyuda? O niya ang imong pastor mo inibisita? Unsa may imuhang response? Unsa may imong response? Kristonahon pakahang prinsipyo kinaiya or kalibutano na. Hinumdumi, before ang blessing, before ang milagro, ang gihulat obedient, trabaho. Dias trabaho, sulayan ka. Tinuod sulayan ka.
before ang blessing, doon ay mga trials. Kung hingpit bagi mong pagsalig ni Lord. Dili lang, ang ikanapulo is not about trials. It's all about kana bitang prinsipyo ni Lord. Prinsipyo na sa Ginoo. Dili na mo ingon ta nga gisulayan ko about ikanapulo, no. Sa panahon nga nagbatinud-anon ka ni Lord, timan the more ang Dios nga matinud-anon. Pero before na mahitabo, na ay mga pagsulay. Hinumdumi, moabot ang pagsulay, dili aron ka paantoson, kundili aron moabot ang panalangin ngayong giandam alang kanimo. Iyakan, nagtandog sa kasing-kasing. Simbahon ka, simbahon ka. Iyakan, nagtandog sa kasing-kasing. Simbahon ka, simbahon. Ako itambag natong ninyong tanan, pangayoa sa Ginoo kanang kinaiya nga dili mahingibogon. Kay kung naa man gud ka anang kinaiya nga mahingibogon, adi ka kapugong, mugasto gyud ka. Magkautang-utang ka, magsige ka og kanang down kag motor, down kag unsa may alahas, down ka pinaghanang down. Nya kung dunay mga pagsulay or padad-an ba ka sa Ginoo og pastor nga moingon nga tabangi ko diri be, kilasan day kang maminaw. Kay ngano man napuno man ka sa utang. Pero hinumdumi, pag Kristohanon ka nga mutipig ug mubuhat sa pamaagi sa Ginoo, i-bless ka. Layo ra ng pila ka tuig, pauswagon ka. Ayaw kalimti ang milagro, musunod na kung doon na kay gibuhat. Ang tao nga tinuod nga mibuhat, siya nga tao nga tinuod nga nay pagtuo. Unang moingon ko, ayaw ilara imong kaugalingon sa tando na pay panahon. Ayaw ilara ang imong kaugalingon. Ina imuhang pamilya diha, ayaw ilara imong kaugalingon sa pagtuo nga makailad ka sa Dios. Kay unsay imong gibuhat, na imong madawat. Ani ayaw tutok tao, tutok ni Kristo. Sunod siya mga minsay nga muna donggan nung nakatunganan karon. Sultihan di ka, ay garanti yo. I-bless lagi ka ni Lord. 100% i-bless ka. Ayaw kalimot sa mga awit sa mga bata. Read your Bible, pray every day. Unya mo guro ka, mo hamtong ka. Ang tinuod nga hamtong, dili ang pagdawat, kundi ang pagkaton sa paghatag. Unya, ayaw kalimti ang savings. Sultihan di ka. Dunay kaugmaw ng imong mga anak. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Akong mga anak, usas ako ang anak, nakasunod siya aning hiyas sa pag-save. Na may ihatag allowance, yan ang isip. Dili kay na sa mo gasto, yan na sa isip. Oras na sa ako ang pagpanamilit, oras na sa akong pagpamahaw, o oras na sa ato pagpamahaw. Ang lambot Ato ta sa pagampo mga kaigsunan.
Amahan na mo nga Dios, makagahom salamat o Dios sa imong mga pulok, mga minsay nga mong nakatunan na dunggan. Salamat o Dios sa mga bag-o nga mga revelation nga among nasabtan, labi na gyud sa pagdumala sa mga panalangin nga imong gisalig sa matagusa. Bisan pa sa mga igsunan nga nainiing mga takna na sila trabaho na sila income. Salamat nga imo silang tagaag kaisog-kusog nga ilahang ikinabuhi ang ilang nadunggan o nakatunan diri sa panaguban. Ug imo siyang iblas sumala sa imuhang sa imong mga pagtudlo sa matagusan namo kinabuhi. O sila gisalig itugyan nga kanimo man. Tipigi kami og proteksyon sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Kinaigsoon Pastor Gideon malipayon nga moingon kaninyong tanan. Nga ang Dios naguban kanimo ug nagpanalangin kanimo. Uban sa akong pagpanamilit sa pagingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Maayong pagpamahaw ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Nagahulat, nagahilag, nagatawagan nimo sa pagkabalaan.